Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa paan. Samtang nagsugilon pa sila niini sa kalit, mibarog ang Ginoo sa taliwala nila og miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nakurat sila og nalisang og naghuna-huna nga nakakita silag espiritu. Apan miingon siya kanila, nganong nabalaka man kamo, nganong nagduha-duha kamo. Tanawan ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil, ako gayod kini. Hikapa ako ug makita ninyo kay ang espiritu walay unod ug mga bukog, ingon sa nakita ninyo nga ania kanako. Gisulti niya kini ug iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Apan wala gihapon sila makatuo, hilabihan ang ilang kalipay ug kahibulong. Busa gipangutana sila ni Jesus, "Duna ba kamoy makaon dinhi?" O gihatagan nila siya usa ka buok sinugbang isda o gidawat kini ni Jesus o gikaon sa ilang atubangan. Unya mingon siya kanila, kining mga butanga maugayod ang akong gisulti kaninyo samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo. Unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan magantos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw ug nga sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butanga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong pagtulunan nga gibase gyud sa Bible nga ang lawas ni Jesus nga iyang gigamit dinhi sa kalibutan, iyang gidala ngadto sa langit. Nya nisunod pod niini ang lawas nga gigamit ni Maria dinhi sa kalibutan, iya sang gidala ngadto sa langit tungod sa kabubuton sa Dios, tungod sa kabubuton ni Jesus. Kay ang lawas nga gigamit ni Jesus gikan man sa lawas ni Maria. Nya si Maria sad sama ni Jesus wa gyud magpagamit sa iyang lawas aron makasala. Kumusta man ang inyong lawas? Nakasa na o wa? Kasa. Mao na di na gyud ang atong lawas nga gigamit dinhi, di gyud kaadto og langit. Muagi gid siya pagkadunot diha sa yuta or sa sementeryo. Lingiyay mong tupad na madunot ra ka. Na kanang imong lawas madunot ra na. Gani murag naa na may daghang mga tiwasuno, no? Mga dunotono na ba? Nya di ta mahibong ana kay matud pa ni Kristo matuman man gyud ang kamatuoran. Mao masay kamatuoran para niya iyang gituman.
Nakaron unsaon man aron ang atong lawas dinhis kalibutan makahatod nato ngadto sa langit kadtong gipuy-an ron ni Hesus ug ni Maria. Matud pa diri sa unang pagbasa, matud pa ni San Pedro, kinahanglan motuo gyud ta sa gahom sa ngalan ni Hesus. Kining atong lawas madunot ra ni dinhi. Pero kung motuo ta sa gahom sa ngalan ni Hesus gikan karon mao na atong sundon sama sad sa bakol nga ang iyang lawas dili na makalihok, gipalihok ra ni Hesus gipalihok sa ngalan ni Hesus. Muna nga kung mutuo ta pasabot dad-o nato kanunay ang ngalan ni Hesus sa atong mga buhat o sa atong mga planos kinabuhi. Kamo inig trabaho ninyo, nagdaba mo sa ngalan ni Hesus o sa imong ngalan? Pananglitan dili ka tagaan og overtime pay, masuko ka? Kung kada ka sa ngalan ni Hesus, wa magkinahanglan ana overtime pay. Ang gikinahanglan ni Hesus mao nga motrabaho ka, mag-alagad ka sama sa gibuhat ni Hesus, dili magpabayad. Ano man tungod kay kanang imong lawas madunot ra na, bisag bayran pa nagtagpila ka milyon, dili na makapugong anang imong lawas, madunot ra gid na. Nya kana sang gibayad nimo nga gisweldo, dili na maoy makapaadtos langit sa imong kalag. Unsa may makapaadtos langit? Ang imong trabaho, ang gigamitan nimo sa imong lawas. Mo na si Jesus wa maguol nga tulo ra siya ka tuig nagamit sa iyang lawas pagsangyaw. Namatay na siya or gipatay na siya. Nga naman, di man importante ang gidak-on sa atong success or ang honor or ang kwarta nga atong nahipos, ang properties nga atong napundar kuno. Di man ang importante kay madunot ra maning lawasa, ang gigamitan aning lawasa. Mao na si San Pedro ug ang iyang kauban niingon, ay mo paghuna-huna nga ang among pagka-Diosnon, ang among pagkabuutan maoy nakapalakaw aning tawhana, dili ang ngalan ni Hesus nga among gituhuan. Kamo mutuo ba mo sa ngalan ni Hesus nga gamhanan? Mayo. So di na mo ron mangayog sweldo. Kung magpahulam ka unsa may sugo sa ngalan ni Hesus aron ka maluwas, maningil o dili maningil? Kusga ko na be? Kana niya inyo nang sundon, di na ka maningil. Maningil ang yapon. Unsa may sugo sa ngalan ni Hesus para sa mga batan-on nga dalaga o ulitaw, magpuyo-puyo o magpakasal o sa una tinukhangay? Kana magpakasal o sa una pa magtipon, una pa mag-sex. Kalisod ba sa dana pader? Lisod na siya kung di ka maghuna-huna nga ang imong lawas madunot ra na anytime. Lisod na siya kung di ka maghuna-huna nga ang grasyas Ginoo mo'y mulig-on sa imong paghimog desisyon aron makabuhat niya nang gitawag og purity. Lisod na kung dili ta maghuna-huna nga ang ato ding lawas pwede dining ubanan sa Ginoo, gamiton sa Ginoo aron pagwagtang anang sala. Kay dayon mong gutag-ingon, kinsa bagoy dili makasa pa dire, hasta gani ikaw nakasa man ka. Makatag-an man sad ka. Pero wa na magpasabot nga dili ko malimpyo gikan karon hangtod pagpadayon. Kung nakasa ko gahapon, pwede kong maglimpyo karon kung musugod na gyud tuo sa ngalan ni Hesus.
Mabita na nga kanang na magpa-counseling nako, yang asawa magsigilak-hilak kay nangabit ang bana or usahay ang bana magsigilak-hilak nangabit ang asawa. Nako higugma lang na tuhuig yun nga sa imong paghigugma niya matakdan ra gid na siya, mahimo ra gid ng buutan siya. Kanus apa man pader na 15 naman ni katuig nga tuan na nagpuyo siyang kabit, mubalik pa ka na nako di na nakinahanglang mubalik nimo. Ang importante nga mabag-o siya aron ang iyang lawas magamit niya sa pagbinuotan. Ug kanus ana tuhui ang ngalan ni Hesus nga mo'y mubag-o ana. Nya oyon mo anang akong analysis. May klaro. Naingon ako pagsulti nako ana, buutan biya kay siya ga-serve ko sa simbahan. Lektor man tingal ito siya, salmista ba to, pero dili dinhi. Akong ingnan nga ning sulti man siya nako nga ang iya kunong bana ni biya niya. Nya dili na lang sa kuno siya mudawat kay tuan na manggid nagpuyo sa kabit na nam sa kuno yung mga anak. Nako dili oy, gikan karon isipa gid na siya nga imong bana, higugma agid siya kanunay isip imong bana. Siya padirwa naman siya mahigugma nako dili na mo'y pangitaos Ginoo kung ang imong bana misukli ba paghigugma nimo. Ikaw pagsigig higugmas imong bana kay basin unyag naay moabot nga murag nagpabanabana, matintal ka og higugma. Nya inig higugma nimo di ilisan to nimo imong bana, di man mo makasal, di magtinukhangay mo ana, di purting sala ang imong bana nakasa og adultery, kasa sa kag adultery siya. Hala ana di na pader nako siya narabaon tay nanguyab na nako patay ka diha, patay gyud ka diha gyud ay gyud ko di pwede pader di nako. Pwede man na kung wa na'y bisa ang inyong kasal. Niyan saon man, hala, agi anang proseso sa pag-declare og nullity sa inyong kasal. Mo-file ka og annulment sa civil og sa simbahan. Pila man sa'y magasto, ana pa der nako, labing menos mga 150,000. Jala kadako, balisod magikupakaon aning duha nako kaanak. Nako, ay nalag-apply na liti ngano magasto-gasto pamangka nagugma ra may gikinahanglan niya mo hapit naman sa ka mamatay kaya atong pagsulti niya nako mga 40 naman kapin yang edad nako wa na nanakas bracket sa mga patyonon. Ayaw na lang pagsigig hunahuna nga makakita pa ka og laing bana, ay na lang ang peligro gyud kayo na ini text nako dugay na siyang nabiyuda. Murag 70 naman tingin edad niya, 70 kapin. Yung siya pader na, may nanguyab na ko, tininuod ka ning iya. Nako ang naong sa 70 anyos, nangutana, pagkit pader, oy, tabangi ko, sama ni tininuod ning iya. Ay, ning mga nang ambisyon na, magani uban, nga hapit na lang mga matay, wagi taon katilaw, ana, nya ikaw, noong mag-question pa ka diya. Ayaw na pag-question. Nako, kuha na lang, focus na sa imong pagtinarong at ubangas Ginoo. Kay hapit na gyud ka, stinta na gyud kakapin. Di lisod na kay karong 100 years old oy. Nya unsaon pa man sa nanimo, nya mangutana pa gyud kag tininuod ba. Mo na nga ang ngalan ni Hesus mo'y mupatin-aw sa tanan og makapakurat sa tanan. Mahibong ka ang buangon kaing tao sa sige nimong higugma ni nahimong buutan. Muna gibuhat ni Monica ngadto iyang bana og ni Agustin nga iyang anak. Mao sa nagibuhat nila ni Bishop Chupilo Kamumot, ni San Vicente Ferrer og sa tanang mga santos ngadto sa mga tao nga nagsigig yubit ug nagsigig tamay nila. Sa kaulahian nagsigi nagyugdaig nila. Mao sad na ang atong buhaton sa ngalan ni Hesus, atong buntugon ang tanang sala gikan sa atong kaugalingong sala o ato sang tabangan ng uban. Unsaon man ang lawas gamiton gyud sa pag-alagad sa Ginoo. Pananglitan ka ng pagpalit og slat. Unsa man na
Nauyon ba na sa ngalan ni Hesus o wa? Daghan ba yung gaduda na ikaw pader, sige kag ingon-ingon nga ang mupalit og slat malangit, murag gaduda mamingdi na tinuod. Ana sila. Bigo na pangutan ako na imong tupad ingna. Unsa man ka kumbinsido ka nang isulti pader? Dili. Kaya nginyo ra bangon-ahona na kung tigo mo ng kwarta, maluwas ko, doon ako'y maayong kaugmaon. Nya og isigi ko nigpalit og slat, mahurot ni unsa na malay akong kaugmaon. Ana ra ba ta? Sa dihang gisugo ni Hesus nga ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos kadtong batan-on nga iyang gisultihan ani nga dato kayo mibiya kaniya. Apan sa laing bahin dunay wa sultihin ni Hesus nga usa ka kabos kayo nga byuda. Kabos nga byuda. Ang iyang kwarta duha ka sentabos na lang para ilang pagkaon, para mabuhi ang ilang lawas sa iyang anak ug niya niadtong adlaw. Iyang gihog sa kolekta dito sa templo. Nakita ni Hesus ug niingon si Hesus ang nakalipay sa Ginoo sa mga mihalad karon mao kining maong byuda. Nya kun malipay ang Ginoo nato unsa may sunod, iyatang buuan sa tanang mga grasya. Muna ka ng kutob mong palit og slat, moingon dayon ko, nalipay ang Ginoo sa imong gibuhat. Paabuta ang iyang baos. Nya mo text ang uban, ni baos naman pader, lipay naman kayo ko. Nya dako kayong mga grasyang niabot sa among kinabuhi, di ma-explain. Amo nang naadik na kuno silag palit. Muna gahapon ang ato ng kwintada sa atong halin niabot na ang atong SBF dag og 13,906 ka slots. Pakpak. Salamat. Hapit na mo tongtong sa 14,000. Nya ang ato sang special slot na GPHG para rabanis atong pista niabot na sa 14,344 ka slots. Pakpak yapon. Sa inyong paminaw, mahurot ka ning 30,656 ka slots. Hangtod karong 29. Tag 100 raman ni basig mahurot ni siya. No? Ato gining hotdon kay mao man ni ang atong gitawag og contribution para mulampos ang atong pagsaulog sa pista og sa Holy Week. Nagmalampuson man kayo ang atong Holy Week, nakagasto naman tani ato sang palampuson ang atong pista. Daghan tag activities karon magsugod na ta sa atong hirikada or hirikanhong pagmotorkada. 7 ni kaadlaw gikan karon hangtod pitsa 19 nga kada human sa misa nato sa alas 6 magmotorcade ta sa libot sa atong parokya. Ang ato aning sundon ang pagwagtang sa mga dautan na espiritu sa tanang suok sa atong parokya o sa kalibutan. Mao nang mag-motorcade ta kuyog ang imahen sa atong patron. Ngayon kapit sa 20, mao na ang atong opening salvo para sa atong pagsaulog sa Novena Masses sa ato dinhing kapistahan. Ang atong obispo, atong talahorong arsobispo sa Sugbo, ang iyang misa pontifical himuon sa ika-Domingo, ika-4 nga kanini ang nobinaryo sa atong kapistahan. Kay di sila kalugar o pista kay doon ay mga meetings. Muna nga kining tanan ato ning gibuhat nya ngaron malambuon pagpadayon magmulambo ang atong pagtuo. Nagkinahanglan man tag financial. Munang ato ning gi slat-slat. Kamo mga arang-arangan pagkabutang di na lang muna ko himuon nga hermano hermana na i-announce gyud muna ko diri. Kay dili kay na dakog ikatabang ninyo. Palit lang mog daghang slat ang Ginoo mo'y muhimo ninyong hermano hermana
dito siyang gingharian. Kana mo'y mas dako pa na siya impact sa inyong espirituhanong kinabuhi. Nya kamo sang mga hapit way kaon, palit gyapon mog slat aron magdaguok ginang inyong tiyan. Wa na mo'y kaon kay inyong gipalit og slat, pero mas makalipay mos Ginoo, tagaan sad mo og katagbawan nga wa nay katapusan. Ako sa una magdaguok sa ni akong tiyan sa kagutom, labi na itong ga-eskwela pa ko, pero nitukod kong organisasyon na ako'y magsigi gasto, way pagpanumbaling, maglakaw na lang ko, magsudan na lang luyag asin, sige lang yung tampo sa katilingban. Nag-anam yung kaabunda ang akong pagkaon, labi na itong nagtrabaho na ko, awa na, dili na yun ko magutman, hangtod na pari pag yun, nanghatag na noong mga pagkaon, ni awas na ba? Ana, so kamong mga way pagkaon, palit mong slat. Primero, agas ginong imong singot. Kaya wa na manggay pagkaon. Nya, muhilab imong tiyan. Sige lang yung hatag. Tanawa, di ba moabot yung panahon nga manghatag na yung kag pagkaon ngadto sa tanang mga gigutom or daghan nga mga gigutom. Ingon ang usas mga opisyal na to din nagkastorya mi. Kapila makahatag og bugas nga tag 5 kilo rice pader sa usa ka tuig. Nakusukan pag-abot nako dire murag mag-average gitingalig 4 ngadto 5 ka higayon kada tuig. Tagpila man sa imong mahatagan. Nako mag-average pod og tag 2,500 ka pamilya. Uy, kadaghan gud ana. Nako, gusto ka mo tampo? Wa man sad mo tingog ni smile raman. Basin pag mutampo to. No? Sige, manindog na ta mga buotan.